Gikondenar sa Cebu Federation of Beat Journalists ang pagpamusil patay sa usa ka radio broadcaster dito sa Calamba, Misamis Occidental. Si Juan Humalon gipusil patay samtang nagprograma pasado alas 5 sa buntag sulod sa announcer's booth nga nahimutang raw sab sa iyang Pinoy-anan. Nakuhaan sa iyang social media live broadcast ang maong krimen. Gihulagway sa presidente sa CFBJ, Arnold Bustamante, ang hitabo nga tinalawan. Ang Cebu Federation of Beat Journalists ni kondina sa nahitabong pagpusil patay sa usa ka magsisibya dito sa Calamba, Misamis Occidental. Usa ka tinalawan ang gihimo sa mamumuno ngadto sa atong mga sakop sa media nga nagtrabaho lang sa iyang trabaho isip broadcaster lang. Usa ka lalaki ang wa pa mailhi ang napalgang patay sa kadagatan sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Talisay niadtong Biyernes sa hapon. Matod sa Talisay City Police, ang maong patay usa ka lalaki ug anaa sa state of decomposition. Gibanabana kini nga anaa sa 5 feet and 6 inches ang gitas-on ug medium build ang panglawas. Hangtod karon matod sa kapulisan nga wa pa gyud ni patimaw nga napailang pamilya sa biktima aron unta sa pag-ila niini.